Yay. Lagan man. Nawa na sunog. Kung ganahan sunog. Suk man kung kalayo. Suka ayong kalayo. Paypayan ako eh. Ulan. Sunog ko noon, boy. Ay, Diyos ko. Ulan. Silungon ako na ako. Bahanan. Di lang, di lang. Asa na yung mga bilin sa taka diya. Nagdagan na slide ako sa ito. Hinay mo. Gamay lang mo kung layo. Iuling. Lagot magdagag. Uling kay dili masunog. May kayo ni nga manok guys ba? Kay duha 130. Duha ka buok 130. Nagkatawa ko kay gagmay kaayo. Ang isa. Murag tungas kilo. Dagdag ko ulit. Ano siya oh, gagmay kaayo murag lang sa pugo. Maguwang sa pugo. Loob ano subal. Butangan ako hotdog. Mga bata. Ito gini isa bukamot ay. Ang isa kamot iliho. Ang isa kamot ibit-bit sa cellphone mo nang kurog. Ay nako, ang buhay. Ay, pasensya na mo guys. Kamurutsing ang kamot. Na, sa uling. Gutom na ako. Sabi na kay katulog eh. Wala ko'y tulog. Wala ko mali. Yan ay kung gusto. Bye guys. Bye.
siya glitsong. Na, dili na masunog. Ayan. Ayan. I-standby ta ka din yan. Tumulog. Agay, ang ulan. Napaingin din sa tuloy. Saan ba niya? Nakukubang niya. Standby ka ka din yan. Standby na. Jud luwa ka para di ka mahulog. Hindi ko alin ko. May kayo. Paa. Ito yun na ayo at naman kong tindahan guys. Wala ka ang bintaan niya. Kaya di tayo man. Dahil ang yun ko sa liya. Ang tagiya sa ito. Ang tagiya sa balay. Tagiya sa balay. Standby ka na ito lang. Ayun, lupa.
Kain ka na.
saging. Ilakon man yung ko. Nga una! Sama mo! Ano, dito lang magpinas ka din. Gang. Tubang na ko ang cam diha. Tubang na ko ang cam. Para mag-isa ka oras. Oh, dal ako diri day.
Wala na. Nabasa na cellphone na ako. Nabasa na cellphone ni Mami. Wow! Kapit na 1 hour. Wait lang kay 57 minutes. Wait lang ha. Wait lang. Oh, story sa dala. Okay. Let's cook the carrot. La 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 la. Hey, where are you? I said everyone, not just you. What? I said everyone, not you. What's wrong? Easy. Sige daw. Just go there. Ugh. Now stay there and eat the whole place. Ugh. Is it done? Wait! Turn it off! Ah! Now is it enough? It's not enough. But